Let your children be as so many flowers borrowed from God. If the flowers die or wither, thank God for a summer loan of them. Usa ka unknown author ang nagsulti usab sa iyang pagpahupay sa mga nasakitan ng mga dugan. Nagingon siya, one day, a son asked his father. Usa niya nakadlaw, ang anak nangutan na siya ng amahan. Nagingon siya, pa, nga naman nga, ang gipanguha sa Ginoo, ang kasagaran nga namatay, mauman ang mga labing maayong tao. The father answered, anak, kung ikaw anaa sa meadow, anaa ka sa daghan kaayo nga mga bulak, anaa ka sa kapatagan nga daghan og bulak, asa man ang imong puniton, pitason? The worst ones or the best? Ang mga daot ba o ang mga maayong bulak? Siyempre, siguro makaingon kita nga ang kahupay, no? Misulay sila sa pagsulat aron mahupay ang atong mga pagbati. Nga kung naay mamatay ka nato, isipon na lang nato nga usap ta nga maayo nga bulak nga gipitas tungod kay gikuha kita sa Ginoo. Pero dili ka na igo aron sa paghupay sa mga pagbati na nagbangutan sa mga minahal nga mitaliwan paguna. Unsa man ang atong comfort diha sa kamatayon? Ang atong comfort sa kamatayon mao lang gyud nga masandig kita diha sa gahom sa Dios. Our comfort in death depends upon our belief. Og ang atong kahupay diha sa kamatayon mao lamang nagadepende kini kung unsay atong pagtuo. Tuguti ako ninyo sa pagbasa sa pipila nga mga kamatuoran nga mabasa sa Balang Kasulatan aron masabtan nato kung asa nato isandig ang atong kahupay sa panahon nga kita magbangutan. Sa Genesis 2:7 ang Dios nagbuhat sa tao ingon ini, og iyang gihuypan ang mga buho sa ilong, og si Adan himong buhi nga kalag. Kung imong masabtan kung unsay atong gigikanan, masabtan usab nato kung unsay atong padulngan. Mao na nga sa sulod sa tao maulang gayod ang gininhawa. Og sa mga teksto nagsulti dito nga ang tao giumol sa Dios gikan sa abog, og maora na ang atong gigikanan abog. Wala na tay lain. Wala na tay lain ipanghambog tungod kay ang abog giumol sa Dios og sa dihang gihuypan usa pa ta nahimong buhing kalag. Ang popular view sa kalag di mao sumala sa Balang Kasulatan. Ang ilang pagunahon sa kalag nga usa ka hanap nga entity nga naa sa sulod sa tao. Apan kana dili tudlo sa Balang Kasulatan og dili ka matuoran. Tungod kay ang tinuod, ang Dios naghuyop sa gininhawa sa kinabuhi ngadto sa abog og ang abog nahimong buhing kalag. Mao na nga kung yung basahon ng Balang Kasulatan, kay sa abog kita gikan, sa abog kita mupauli. Dagan sa atong nagunahuna nga inig kamatay nato mupauli ta sa langit, wala ka na mabasa sa Balang Kasulatan. Ang Ecclesiastes nagsulti kanato nga ang espiritu o kunang gininhawa nga gihuyop, wala ka to nagunahuna tungod kay kinabuhi man kadto, maoy mubalik sa Dios kun diin siya gikan. Tungod kay gihuyop man kini gikan sa Dios, mubalik usab kini ngadto sa Dios nga atuwa sa langit. Mao kana mga igsoon nga usa sa mga kamatuoran nga mahupay ta, hunaon lang nato nga kung wala ta gihuypan sa Dios, wala gyud ta mabuhi. Sunod, ang teksto nagsulti sa Genesis 2:16-17 mahitungod sa pulong sa Dios. Gani gikan na sa sinugdanan, Genesis kapitulo 1, versikulo 3, versikulo 6, 9, 14, versikulo 20, 24, 26 ug 29. Naghisgot kini sa paglalang sa tibuok kalibutan ug nagsugod kini ug ang Dios moingon. Nagsugod kini sa pulong sa Dios. No kay gibuhat man sa Dios ang tibuok kalibutan pinaagi sa iyang pulong. Og nga nagingon siya sa Genesis 2:16 ug ang Dios moingon. Nagsulti siya pinaagi sa iyang pulong. Sa tanang kahoy makakaon kamo dinhi sa tanaman.
Apan sa kahoy sa pag-ila sa maayog sudotan dili kamo magkaon ini. Kay sa adlaw nga mukaon kamo, mamatay gayud kamo. Kinsa nagsulti? Ang pulong sa Dios. Kung imong tanaw ng Henesis 4:1, dunay laing pulong nga migsulti gawa sa Dios. Og ang bitin miingon. Ug mao kadto si Satanas, nagtakuban o nisulod dinha sa bitin. Og sa makasusubo nga paagi siya nanugsiba. Mituo sa bitin inay nga sa Dios. Ilang gisaligan ang pulong sa bitin, inay nga mosalig sila sa pulong sa Dios. Og niadtong adlaw nga sila misalig didto sa laing pulong, didto nagsugod ang ilang kamatayon. Og nagsugod ang kamatayon sa kalibutan ang sala misulod tungod kay milapas sila sa pulong ukon sa sugo sa Dios. Ang punto nga angay natong mabalaan ang mga kamatuoran nga nag-ingon, ang atong kinabuhi, dependence on God's word perpetuates life. Kung gusto ka nga makanunay ang imong kinabuhi sa walay katapusan, isandig lamang ang imong pagtuo diha sa pulong sa Dios og wala nay lain. Atong masabtan ang lain usab nga pagtuo aron mas masabtan nato ang asa nato isandig ang atong paghupay. Abliyon nato ang teksto nga makita sa Roma 6:23 nga nagkanayon. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mao na nga kung makasala ta, ang bayad ana kamatayon. Tungod sa sala, tungod ni Adan, ni sulod ang kamatayon sa kalibutan. O tungod sa maong kamatayon nga misulod sa kalibutan, kita nga sumusunod lamang sa kalibutan, nakabaton usab sa kamatayon gumikan sa sala. Unsa ang sala? Sa unang Juan 3:4 nagkanayon, ang sala maong paglapas sa kasuguan. So, kung mulapas kita sa kasuguan kung balaod sa Dios, kung sa pulong sa Dios, mao kana ang sala. So, ang sala maong paglapas sa kabubuton sa Dios. So, unsa may gibuhat sa Dios samtang kita makasasala pa. Roma 5:8 nagkanayon, samtang kita makasasala pa, si Kristo nagpasundayag or ang Dios nagpasundayag sa iyang bugma, si Kristo nagpakamatay alang kanato. So, kung ang bayad sa sala maong kamatayon, doon na nay mamatay alang kanato, aron kita dili mamatay. O wala lain nga kamatayon ang makabayad niya na, kundi ang kamatayon lamang sa Dios nga nagpakatao nga way sala, mao si Kristo. Mao na nga ang plano sa Dios sa kaluwasan mao kini. Juan 3:16 kay gihigugma gayud sa Dios ang tibuok kalibutan ug tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak. Ug tungod niya na gihatag niya iyang bugtong anak aron bisan kinsa nga motuo kaniya, bisan kinsa nga motuo kaniya, dili malaglag kundi makabaton og kinabuhing dayon. Ang plano sa kaluwasan iagi lamang og pagtuo. Ang pagtuo nga dili nimo mapalit og sapi, ni dili nimo mapalit sa imong dungog o kun gahom. Dili nimo makuha pinaagi sa imong kusog o kun puwersa o kun paghimagsik, kundi ang tagsa-tagsa mo hatag sa iyang pagtuo diha sa anak sa Dios nga mo'y bayad sa sala. Muna nga kung ang kaluwasan makuha lamang pinaagi sa membership sa iglesia, daghan na ang maluwas nato karon. Apan dili ang kaluwasan makuha lamang pinagi sa pagtuo, pagsandig, pagsalig kung unsay gibuhat sa Dios alang kanimo. Pagtuo diha kang Ginoong Hesus. Human nga ikaw mituo kang Ginoong Hesus, mutuo ka usab sa iyang saad aron iyang sulbaron ang suliran sa kalibutan nga maong kamatayon. Sa unang Tesalonica 4:16 nagkanayon, si Kristo mismo munaog, ang anak sa Dios munaog gikan sa langit. O inubaran kana sa mga tingog sa trumpeta, o bisan pa sa singgit sa punuan nga manulunda. Og ang tanang mga nangamatay
this is where the message comes. Og ang tanan nga nangamatay diha kang Kristo, banhawon paguna. I like that, no? Banhawon paguna. O kita nga mga buhi, muuban kanila sa pagsugat sa Dios diha sa kanginan. So ang plano sa Dios, kadtong mga mituo kaniya, saptak na nga iyang gitakda alang sa kalibutan, mubalik siya pag-usab aron sa pagbanhaw sa mga nangamatay. Labi na nining atong pinalangga nga anak, the age of 2 years old, namatay siya. Ayaw ka mong kabalaka, kaya sa pagbalik sa Ginoo, iyang banhawon ang mga mituo diha kaniya. Well, ang Ginoong Hesus, mubalik siya, magdala siya og pagkabanhaw o kinabuhi nga walay katapusan. Sa Juan 11:25 nagsulti si Kristo, ako mao ang kinabuhi ug ang pagkabanhaw. Bisan kinsa nga mutuo kanako, bisan siya mamatay, siya mabuhi. Kay ang saad naa kang Ginoong Hesus. Ang paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan, anaa kang Ginoong Hesus. Basi mawad-an mo sa kasibot kamo mga nagbangutan nga mga sakop sa panhimalay. Sultihan ko kamo, ang antidote sa kamatayon mao ang pagkabanhaw. Ang antidote sa kamatayon mao ang kinabuhi pag-usab. So Kristo lamang ang pagkabanhaw og siya ang kinabuhi nga walay katapusan. Muna sa Juan 14:1-3 sa katapusan, miingon siya, mubalik ako pag-usab kay nag-andam siya luna alang kanato. Nagingon siya sa English, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. Sa balay sa akong amahan, do'y daghang mga mansion. Din sa yuta, ang mansion dako. No? Ang balay gamay, pero sa balay sa atong amahan, do'y daghang mga puloy-anan, daghang mansion. O dili gani ako mag-andam luna alang kaninyo, mubalik ako pag-usab. Aron kuhaon ko kamo. Kung asa gani ako, atua usab kamo. Muna nga ang atong kahupay, comfort sa kamatayon, nagdepende kung unsa ang atong pagtuo. Kung atong pagtuo gani nasandig lamang sa mga dili tinuod nga doktrina sa balang kasulatan, dili kayo ta makaangkon og tinuod nga paglaom kung kahupayan sa mga nangamatay pag-una kanato. Lahi kayo kung nasabta nato nga ang Dios day nag-andam og usa ka luna, usa ka dapit alang sa iyang mga mahal sa kinabuhi, alang sa mga katawhan niya nga nagatuo, nagasalig kaniya bisan pa mabulag sa kamatayon, bisan pa sila gibulag-bulag sa kamatayon, moabot ang panahon niya ng adlaw, hiusahon niya pinaagi sa pagbanhaw o sa paghatag sa kinabuhi nga walay katapusan. O makauban na nato si Kristo sa walay katapusan. Ang saad kung asa gani ako, atua usab kamo. Siguro mangutana mo, kay bata pa maning namatay, pagbalik sa Ginoo asa man siya padulo. Akong gikutlo ang usa ka alagad sa Dios nga gituhuan nako nga propeta, apan ang uban wala magatuo kaniya nga propeta. Apan sama nako nagtuo kaniya nga propeta. Tungod kay daghan siyang mga tagna nga nangatuman og nga gisulti gikan sa balang kasulatan og gituhuan nako nga siya usa ka alagad sa Dios. Mutuo mamo og sa dili, pamatian ninyo ang iyang tagna, ang iyang sulti mahitungod sa mga bata nga nangamatay karon. Nag-ingon siya sa libro nga Selected Messages, Volume 2, page 260, paragraph 1, nag-ingon siya, as the little infants come forth immortal from their dusty beds. Ingon nga ang mga gagmayng mga kabataan, mamangon nga dili na mamatay gikan sa ilang mga abugon nga mga lubnganan. They immediately wing their way to their mother's arm. Sila sa dali, mulupad paingon ngadto sa mga bukton sa ilang inahan. They meet again, never to part. Og sila nagkita pag-usab og dili na gyud mabulag pa. But many of the little ones have no mother there. Apan daghan sa mga gagmayng bata didto nga nangabanhaw nga walay mga inahan. We listen in vain for the rapturous song of triumph from the mother. Wala na nato mabatii ang mga
himaya sa mga inahan tungod kay wa na luwas. Nag-ingon siya sa katapusan, the angels receive the motherless infants and conduct them to the tree of life. Kung ang inahan dili maluwas, ang mga manulunda maoy mo sa pupo sa inyong mga bata, padulong ngadto sa kahoy sa kinabuhi. Mga igsoon, mga higala, isultihan ko lang kamo. Ngunit pagbalik sa Ginoo kining bata maluwas, tungod kay siya inosente pa. Inig kabanhaw aning bataa kung ang ginikanan maluwas. Namati man gyud sila nako karon. Kung kamo maluwas, kay nagatuman kamo sa kabubuton sa atong Dios, ihatag kining bataa o diretso sa bukton sa inahan. Apan, kung dili kamo maluwas simbako, tungod kay nagmagahi kamo sa iyong kasing-kasing sa pagpamati sa iyong pulong, kining bataa ihatag sa mga manulunda sa langit aron pagadalon dito sa kahoy sa kinabuhi. Ang punto, paningkamutan ninyo nga kung gusto ninyo nga makita nyo pagbalik kining inyong anak nga mitaliwan, paningkamutan ninyo uban ang paghandom sa pagsandig diya sa kamatuoran. Maura gyud na ang bugtong nga hupay sa inyong pagkagool. Paningkamutan ninyo nga magkita pa mo unya panahon sa pagpamanhaw. Ang sa dili pa ko mulingkod, ang katapusan nga teksto nga atong gibasa ganit namo nga kung asa gani si Kristo ato usab kita. Kung inyong pamalandungon pag lalom ang maong sulti nga kung niya lang daw unta si Kristo karon, wala gyud tay kamatayon. Kay si Kristo mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Buto sabot kung kauban nato si Kristo karon physically, although spiritually niya sa diri kay bisan diin man ang Dios, pero physically dili ta makabaton og kamatayon. Although pinaagi sa pagtuo, do na kitay kinabuhi nga walay katapusan. Apan kung si Kristo anaa na kanunay kanimo, walay ni bisan unsa nga kamatayon muhasol sa imong kinabuhi. Tungod kay siya ang pagkabanhaw. Ang mensahe nga kung si Kristo kauban nato, siya magahatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Sa dili pa ko molingkod, tugot ako sa pagsulti og anecdote. Ang anecdote usa ka istorya nga ginama lamang bisan og dili tinuod atong isugid kung atong isugilon aron nga mutudlo ka nato og pagtulunan, leksyon. Dunay managhigala, duha ka managhigala. Ang adlaw ug ang langob. Usa na nakaadlaw, ang langob nagdangoy-ngoy dito sa daplin ug naghinuktok ug nagproblema, nagahilak, nagabakho. O ang adlaw tungod kay siya hataas man nakakita siya sa higala nga langob, iyang giduol gitapik niya ang iyang baga. Ug iyang giingnan ang langob. Amigo, tigala unsa may imong problema nga nagdangoy-ngoy ka man? O ang tubag sa mong higala mayon siya nga, wa pagyud ko ang akong kinabuhi puro singit-ngit. Wa pagyud ko makatilaw og kahayag kalipay sa akong kinabuhi. Pagkangit-ngit gayud sa akong kinasuluran nga bahin sa akong kinabuhi. Ning katawa ang mga adlaw, mao ba? Sige daw, giyahe daw ko ngadto uban antika kung asa ba nang pinakangit-ngit sa imong sa imong langob uban antika. Sa ngit-ngit lagi, di na kinahanglan nadto-adtoon tubag niya. Pero mi-insist gayud ang adlaw nga ubanan niya. So, hala sige. Kung gusto niyo makita nga ngit-ngit gyud akong langob uban ako. Moto ang adlaw ang langob na naog nito sa pinakangit-ngit ni kahilanman sa iyang langob. Ug iyang gisultid, mao kini ang akong gikagulan kay wala gyud kahayag dinhi. Ug samtang sila nagsuroy nagliko-liko sa pinaka ngiob nga dapit sa langob. Kalit lang pagbuka ang mata sa langob. Tungod kay wala gayud siya nakita nga kangit-ngit. Og nagkatawa, nagapahiyom ang adlaw ug misulti kaniya. Mingon nga, tanawa? Wala no, ikaw ray nagsulti nga mangit-ngit ka. Ang punto mga igsoon basta kauban nato si Ginoong Hesus. Walay kangit-ngit ang atong kinabuhi. Walay kamatayon pagsulay ang makapahimulag ka nato gikan sa iyong guma. Wala ni bisan unsa nga kagulanan
nga makapahimulag kanato sa kahayag sa paglaom nga nakang Ginoong Hesus. Muna nga kung kauban nato sa Ginoong Hesus, walay kamatayon nga mo pag-uol kanato. Aduna kanunay kitay kalipay tungod kay siya ang kamatayon. Siya ang tambal sa kamatayon ug siya ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Muna nga ang atong mga pangutana nga ngano man matubag unya sa panahon nga isandig nato ang atong kaugalingon ngadto sa kahupayan diha sa pulong sa Dios ug sa iyang saad nga si Kristo mobalik aron sa pagkuha kanato. Ug nanang adlaw managkalipay ang matag usa nga nagasalig kaniya. Ang Dios magpanalangin kanato.